Straight to the point. Sa dawaton may gilas kasama Jane Gallardo labot ining maong nagrambol nga mga batanon nga ano ba ni mga kagilaan ha? Ano nagrambol man ni mga sukitig paminaw? I-check na to sa nga pikas nga linya mahigala kining maong report kay di ni basta-basta kay da nga unsabay kalibre ining maong hot mama nga giilugan man. O girambulan pa gyud. Okay naman na siguro magsilos-silos, mag-ilugay nga kon ni resulta pagrambol hinoon to nga priso mga higala. Kaya anong giapil man po nagpriso ning gidamas pulis ning mga babae. Kung sa may sa babae o gwapa lang gisa daiki. O bisag dili sa gwapa tingali kini magong beauty depends on the eye. Remember beauty is in the eye of the beholder. So kini ni ang igoparahan sila or taas og sex appeal. Ano na appeal man po ka ilang magidas pulis og appeal ning sabay saan mo magwapa ka kay? Tabo nila nang naong sa babae dahil kwan na gamay i-blur lang gamay kasamang names ka ng kwan ha i-blur lang gamay na kaya ito daw ng report ni kwan ato lang proteksyon na gamay ng babae ha. Okay, straight to the point. Ato sa balikan may gilas kasama Jane Gallardo kay dunay nakaingon riya nga sana all girambulan. 54 anyos mahigalang babae girambulan sa tag 20 anyos pakapin og taga di ko ta makaingon nga unsa ha kay depende mo na sa kwan no pero wa gyud sa makasnabot or bisag ilang gitigamtam na tag nasakitan mo Oliver ba sakitan ka nga lain ang usa mo naka nag-ilog mo sa tulo ha agi pa magyugrambol pastila no at check ito nga priso na hinon ron yastong linya karon sa kasamang Jane Gallardo. Yes Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa Carbon Police Station kay nabalhog maning tulo ka lalaki nga matud pa nag-ilog aning usa ka 54 anyos nga single mom Attorney Rufil. Single mom hot mama day na. Attorney Rufil, tulo ni sila kalalaki ang matud pa Attorney Rufil nga nagrambol kaya lagi nag-ilog kung kinsa ang makatag-iya sa kasing-kasing aning hot mama Attorney Rufil. So, nagrambol ay nakatawag Attorney Rufil sa maong panghitabo maong gipanggdakop og apil at di-apil po nigdakop ning maong babae dinhi Attorney Rufil mo nang nagtingkagol ni sila dinhi ron sa may Carbon Police Station. Nahitabo ni ang maong karambola Attorney Rufil dito sa City of Pig Vendor, Barangay Ermita ning Dakbayan sa Subo. Apan ang kaning tulo ka lalaki Attorney Rufil nga nailhan nga silang Doy-Doy 27 anyos ni siya, si Randy 37 anyos ug si Joseph 24 anyos Attorney Rufil. So mga 20 anyos pa ning duha ni Daya kasamang Jane 27 ang usa 24 ang usa 37 makaingon na to na minaw diri nga kuda sana all girambulan. Sana all giilugan. Inaani Attorney Rufil, mga batanon pa Attorney Rufil. Apan, ang naji gusto kaayo aning hot mama Attorney Rufil. Kaning 27 anyos nga si Doy-Doy. Mao ni siya ang nagkagusto gid Attorney Rufil kay matud pa niya kaganiha Attorney Rufil nga nahinabi nato initially nga buutan mang ayo ning maong hot mama Attorney Rufil hinungdan nga naibog gid siya. Ganyan siya nga siya ang muamping Attorney Rufil, siya ang muhigugma. Mo na iyang ginyo nato kaganiha Attorney Rufil nga maong naibog jud siya nga ato higayon na kay tulo sila ka magigala ning tulo ka lalaki ug kaning usa ka babae nag-inom atong higayon na ya ang kani mangbong babae Attorney Rufil sagira ni sa usa ka lalaki. Selos man si Doy-Doy Attorney Rufil hinungdan sa ilahang panaglalis. Rambula gini sila Attorney Rufil kay nagulitan ko no nasagiran ang kamot ani iyang hot mama. So nagsilos siya day kasamang Jane kay nasagiran ang kamot ani niya. Gani Attorney Rufil matod ay Doy-Doy usa sa mga lalaki nga gailog ani babae nasagiran man ma'am ang kamot ani ni alias Lani alias Lani Attorney Rufil siya nga gihigugma ginan ako si Ma'am Lani ma'am niya nasagiran iyang kamot hinungdan nga gaselos gid si Attorney Rufil. Mao gid iya ang giingon nga nagselos siya kay lagi ibog kay siya mao to nga
nagkarambola na sila Attorney Rufil. Nya mao nang gibalog niya apan ang kaning si Doydoy nga purting ugbuga ani nga usa ka babae diri Attorney Rufil nakuhaan man day ni armas Attorney Rufil. Hinungdan pasakaan po ni siyang kaso duha iyang kaso Attorney Rufil sa alarm scandal ug sa armas nga nakuha niya kay matud pa ang katong iyahang armas pang depensa sa iyahang kaugalingon. Kay gusto man gud siyang ilugo ni sila ni Attorney Rufil ug naay mo bahad-bahad niya mao tong iyahang pangdepensa. Mao na iya ingon na Attorney Rufil hinabi na to kadali lang gid Attorney Rufil. Kisama ay ipatalikod lang kung babae may mahinabi ha, ipatalikod lang din. Ay ato lang proteksyonan ang iyang identity din. Dahil na atong mahinabi Attorney Rufil kay gihangin po nato ang babae apan galain po ang iyahang lawas sa pagkakaroon Attorney Rufil mao ni balibad lang pud siya. Okay, sige. During yung porting ibuga aning alias Lani, confident kaayo makapag-istorya nato Attorney Rufil. Sige. Paminahon ang iyahang pahayag. Sir, maing buntag sa Boy HP ni o sa IFM, sir. Kauban na to sa pikas linya si Attorney Rufil Banyo. Okay, ma'am. Nagainom rami ng tabo, ma'am. Nilog mo sa babae. Nilog mo sa babae? Huwag Dara kilid. Nasa Attorney Rufil paminawa sa iyahang pahakana. Hello, Doy. Sa manong barkada ramong tulo? Barkada ra. Barkada mong tulo kamo si Randy o si Joseph, barkada mo. Ngano man wa mo magkasnabot kay nga ko na lang ta o gasabtanay na lang ta ani og unsa manggaling dili kay magrambol pa gyud. Kaubog kami sir, nawami ko malas. Bagay mi, dalig niyo sa babae. Kinsa man gyud nakauyab ani ni kuan di ay alias Lani? Nato pikas. Imong uyab ni Lani di? Nagkauyab mo Lani? Okay. Nya kini si kuan ngano man nga uyab mo ni Lani ngano man kinsa may naguna-una og kuan dai nga nagrambol man mo? Tulong ka ba no? Kupta man yang kamot, nagsilos ko ba? Nagsilos ka kay gikupta niya ang kamot ni Lani. Sumutong imong gisumbag dayon. Kumbag no. Wala nimo badlonga ngayo kupot-kupot anang kamot sa kong kuan, ako man ang uyab. Nasa mong kauban naman sa mong kauban ako nag-inom. Imong idol na kay kamot. Tapos dong ba? Sa basig wa tuyo ato nga nahikapan lang ang kamot. Basig na saghilan lang ang kamot. Ngano nasuko man ka basig na saghilan lang. Silos mo. Pero kini niya, pero kamo si Lani kamo giuyab. Budong na mo uyab. Padong pa ka manguyab? Dugay na mo na class niya ba nato niya gatagon ba? Dugay na ka na class niya. Unya unsa man di si Randy na class po niya di ay. Naibog sa Randy asa ni si Joseph. Anda der? Unya kini si Joseph le po nanguyab sa diin nila ni. Kuan may yang agwan mana sihatag kay sihatag inom. Ko ba ang tanang niya simintutok. Okay, so unsa man ka siloso gyud ka nga pagkatao? Siloso. Unsa may trabaho day nimo Doy? Ngarga mangga sir. Ngarga. Unsa may naibgan nimo aning Lani nga maguwang naman nimo ikaw 27 anyos man kay imong edad no? Unya kini si Lani kay 54 naman unsa man ni nanay anak ni Lani? Sir. Unsa may imong naibgan gyud ni Lani nga mura man og willing ka mosud og prisuhan tungod og alang ni Lani? Tupatra na mo sir. Ha? Tupatra mo. Nangutana lang unta ka nga nganong nanghikap og kamot imong kauban. So kining pagka-priso ninyo tungod nagrambol mo una nga priso hino mo ron. Na priso ba nag-inom. So banyok ni. So sa klaro nga pagka-istorya Doy, kini ni ang nanguyab pa lang ka ni Lani di ay. Wa pa gyud mo ingon nga dunay relasyon. Kini si Landy, uyab ni Lani or nanguyab pasad? Muna yun naibog na niya, sir. Naibog po ni si Landy. Kini si Joseph po, naibog po ni Lani. So, kamong tulo pulos mo naibog ni Lani.
Unsa man kuno naibgan po nila nga nganong kamong tulo mga barkada kamong tulo usaman ka babae gyud ang inyong giilugan. Unsa man gi kanang matawag nato nga unsa man gi kalidad aning lani di gyud? Anong ganahan magimo ani? Wala na hindi kaya katago ni sir ba. Oh. Yang pagdasan. Mayog batasan. Nya may pud mo dag kuan po. Unsa man isla ni inyo po ning kauban barkada ra po ninyo ni or unsa man ni? Ha? Amiga ra sa ninyo. So kamong tulo nagkahibaw anay na mo nga pulos inyo class. Pulos mo na ibog nila ni. Oh. Nagsabot na lang unta mo nga kinsa may the best man uwi na lang unta. Sabot ba sports ta kung kisay sugto na to ning tulo na sports lang. Unya anong imo mahinong kuan dayon? Ikaw may pagtan-aw nimo nga gihikap iyang kamot mo to nasilos ka imo gisumbag por si kuan dayon, Joseph. Okay, gisumbag sir. Ha? Gisumbag yo. Oh, unya si Randy sa mga laban day nganong kamo man tulo na subag eh? Tambol tulo. Kay naggarambol mo tulo. Nya sila ni day wa mo uwat day ninyo nga ila mo pagkuan, ila mo pagsumbagay ana. Nganong gapil magdaas lang ni sa prisuhan? Hubog naman. Ano hubog na day? So nag-inom mo, kamong tulo barkada nag-inom, apil sila ni nga inyong gikainom. Oh, ha. So dala sa kahubog, onya dala sa kaibog mo to nagrambol na hinoon mo mga barkada. Grambol ba? Ha. Nya sa man ni serbisuhan na si bilangguan ninyo ni inyong kalaki ron. Mo kita ba nga sir? Late pa kami sir. Sige lang, ato lang tanaw ni kalaki. Tabangan mo panalitan, magkagawas mong tulo, maglambol naman sa mong balik. Bila na sir. Ha? Kung sa may trabaho aning lani? Mga sa plato. Sa mga galdero, kakanan ba? Nya ikaw, mangarga ka, mga kuan, kargador ka diha sa, asa man carbon ka, kargador? Pagkado, Dimitri, manggaan, pakuanan ba? Kinislan din sa may trabaho? Wala i-bike sir ba? Driver ba? Driver sa ibay, kinis Joseph sa may trabaho? Mamarkingay. Markingay. Okay, kagawas mo diha panalitan, unsa man, mapadayon pagkapag paninguha, nga imog yung maangkon sila ni? Sir. Anya andam ka sa pakigunong nila ni, panalitan og sugton ka? Kulit tayo, yung utawaton. Wa kay plano nga mangita na lang kaglain nga babae, unya, barkadahon na lang nimo na si kuan. Aron ni magkauli inyong pagkabarkadahay. Sige, ipaglaban yun nimo ng imong gugma nga to kang lani. Ha? Ipaglaban yun nimo ng imong gibati nga nila ni. Sir. So panalitan magkagawas mong tulo panalitan. Saan man ninyo na aron nga di na mo magrambol o balik sa may pamaagi ninyo? Ngita na makita na daw ilaban na sir. Kay panalitan nun og magkagawas mo diha, ibutang ta lang. Magkagawas sila ni kamong tulo magkagawas. O sa man inyong kuan magsabot na lang mo may the best man win na lang. Sabot lang kami. Manguyab lang ka, manguyab lang sa Islandi, manguyab Joseph ni depende na nila ni kisay sugton. Sir. Ha? Anak lang unta. Lang. Okay ka na? Okay lang. Basta po manumbag na pagagbalik og kuan, sports lang. Sige. Sige doy. Salamat kay doy. Kaya tayo igong oras po doy. Ito ba nga sir? Sige, mag-istorya na niya tapuhon. Ha? Bida ng inyong kalaki nga kuan ay. Sige, salamat doy. Salamat sir. Yes, mao to si Doy kasama nga Attorney Rufil nga usa sa ibog gud kaayo aning alias sa Lani kasama Attorney Rufil. Mato sa ato ay base sa ato ang nadunggan nga naselos gid si Attorney Rufil tungod sa iyahang kaibog kay nasagi tungod sa iyahang hinigugma Attorney Rufil. Iyaharap gid taw ning ipaglaban Attorney Rufil sana. Di gid lalim sana all. Sana all gid kayo Attorney Rufil nga bahalag ba priso si Attorney Rufil iya gid ning ipaglaban ng iyang gugma ni Lani Attorney Rufil. Pastilan. Sobraan nga gugma Attorney Rufil na balhog noon ni siya din Escalco Police Station. Makatubang noon ni siya duha ka kaso Attorney Rufil kay nakuhaan man ni siya armas court Attorney Rufil. Okay.
Mao na atong nakuha nga kinatibuk ang kasayuran dinhi sa Carbon Police Station ka sa mga Attorney Rufil. Mahitungod aning tulo ka lalaki nga matid pa nag-ilog aning usa ka hot mama. Kauban ako sa tong Artman Patrol at Speed Pilot Idol Double D. Ako ang inyong radyoman Jane Gallardo, DYHP Tapak, Aramen.